Andam na ang kapulisan sa Cebu City Police Office sa paghataog seguridad sa ipahigayong pre-qualifying meet alang sa palarong pabansa nga anhi ipahigayon sa dakbayan sa Sugbo sugod karong adlaw hangtod na sa Sabado, Hunyo 17. Matod ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga maabot sa 200 ka mga pulis ang ilang ipakatap sa mga venue ug mga tuhaan. Di nagpuyo ang mga atleta alang sa upat ka adlaw nga kompetisyon. Ang maong mga pulis way labot sa naandang mga pulis nga gipakatap na sa dakbayan alang sa pagbatok sa tanang matang sa kriminalidad, kun dili gitagana lang gyud kini alang sa maong kompetisyon. Gibutyag ni Rafter nga base sa ilang deployment na pulo ka lugar ang ila karong gipabantayan sa ilang mga personel subay sa nasoyng kompetisyon. Mo kini ang Zapatera Elementary ug High School, Banilad Elementary School, University of Southern Philippines Foundation USPF, Ecotech sa May Sudlon Lahog, Hotel Fortuna, Talamban Elementary ug High School, Don Bosco Technology Center sa Punta Princesa, ug ingon man ang University of San Carlos Talamban Campus. Ang maong mga venue mo ang sagad pahigayunan sa mga duwa, ug ingon man puy-an usab sa mga atleta gikan sa Rion Size 7, 8 ug 9. Ang gidaghanon sa pulis nga ipang deploy 24/7 magdepende sa gidakon sa matag venue. Kini nga security is maintain gid siya didto other than na kanang mga patrol car nato nga mag SBY didto ato ang mga SWAT nga bisitahon sila. Kining mga kapulisan nato nga for example sa Zapatera 8 ka buok, sa Don Bosco pulo ka buok. Kuan gid na siya intended gid na siya diha hangtod mahuman ang event puhon nila. Samtang gipasabot ni Rafter nga ang kapulisan igo ra gyud nga mo secure sa venue ug ingon man sa mga puy-an sa mga atleta sulod sa upat ka adlaw. Apan ang Department of Education kun DepEd mo in charge sa pagbuhat og lagda alang sa mga atleta sama sa pagpatuman og curfew. Gipaniguro usab ni Rafter nga kuno galing adunay mga gubot diha sa mga duwa o atol sa kompetisyon, ana usab gilayon ang pulis alang sa pagkontrolar niini aron kalikayan ang grabing kasamok unya niini hilabi na sa mga team sports. Kaipod ka kuan sa ilahang admin, but ang amo adya is ang security during the event nila og ilahang billeting area. Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.